Aw, lakay. Napintas da ito ya pagbalinan ta agarahean niya. Dito nga isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe. Diyay ngay pangiparadaan itilugan. Wala. Amok ti garahe. Ang pangusaram nga ti garahe, kaawa mo ilugam mau. Ay, kaadan to ah. May mayat no maaddaan tan iti garahe. Tapno sumaro no tilugan. Kita man ni tata rito. Gimatang iti kalso. O, kabigatan na. Nangabak itilugan. Nairanran nala siguro mo't Ay, basta aramid to agarahe da ito, ilakay. Ta sigurado, addan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga tati pamay at ija garahe aya. Kasano nga tati kalawa na. Ay, apo, itayak pa yamang pampanunot no kasano ti pamayak. Ang jak maplano ana imbag. Sapay jak man makaturugan. Unay mutin aya ti kastoy. Ay. Oy. Oy, Pedro. Agreeing ka man. Pedro! Agreeing ka man. Payaya bakit? Agreeing ka? Noada kadwa ka sana makaturog. Anya kamutay. Nakatagtagari ka. Amo mamat maturog ti tao, ringin nak. Sao kamut asaaw? Sapay isabsabay mo, tagkuti-kuti. Ay, apo. Masurunak nga rod. Tanagi mas titurog mon. Idinto ta siya. Katadaak pa ila dito ya. Sana nakaturog. Kahit, basol ko nga raw, no di ka makaturaw. Apay nga minakastoya ya. Uray ano wag talaga ajak maalat ituturugak. Masurunak. Diyan mo kang ka, Aprusam man to'y ulok. Tapno makaturugak. Kantaan nakman lakay. Apay, ubing kaya? Alamutin Uray wag talaga sana ka makaturog. Nagkapi ka man siguro itay Kaun takapimot nga ro ti agas ti bambanog. Isung lagayam Siyak tupay. Nagkapiyak iti malam. Kaya marigatan akong maturog iti rabi. Bawasam ti pa nagkapkapaim. Aho, patpat jumot dayta. Aglaladutak no jak agkape. Pamigsak dayta. Iswa di naklapdan nga agkape, Pedro, Ay na. Nagi-masayan ti agkape. Nagi-mas ti panagayos na iti karabukog ko. Ay, kapkapi ka manayin. Kakapkapimla itay. Nga magkapkapi ka manayin. Ay, inoras sa mo. Ngagkapi ka. Ay na, bye-bye anak ka de. Taday to'y laeng mati libangak. Ako nada. Aw, nalabas mo. Day ta pa nagkapay. Inoras ngagkapi ka, Intong kwan, di ka man makaturugay. Ay na, di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't pakainaigan na iti dayta. May sa day ta rasawin ka. Gusto mo ko mati mamidwa. Wano mamidlo pa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inumat. Kape, wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba man? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapiak iti diretso, wano agbarte kaklaangan. Sungbat! Awang kadagita. Tibi na, ada nila kay mo. Ay, awan Inga. Napan nagtrabaho. Apay ka de. Kayat na nga ta akong trataan, jay ipaaramid ko agarahe, may. Kaanaw nga dawayana. Ilupas dala ka nun jar. Aramiden da ako sinatibus na. Malpas da siguro itang aldaw day jay. Ay, kaya na nga tati agaramid iti garahe. Ay, kayat na Inga. Kano di na kayat ti mabakbakan ti day jay nga asawak. Ti kayat na ka diritso ti trabaho na. Tapno diritso mo ti panagswildo na. Ay, pakibagamtuman nga rod ken kuana niya. Tagpaaramid kami iti garahe.
Adan sa kalugan nyo na ga. Ay, addan taw, Divina. Umadanin. Gumatangak taw. Lakay, kita man no pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Gawa mo ilugan mo nga garahay. Kat addan to sumarunong to ti lugan. Wow, pangalam ko mga iti gatang mau. Kita niya't amom ngay, no addan to pangabakak. Ay na, ho! Agtagtagainip kan sa ingga. Kurang ngamin nakanayon ti turog mau. Iswakas ta ti bagbagam. Ay na, di mo laam mo alakay. Ha! Ang mga numaklaat kan tulatan, no adda maigarahe alugan ditoy. Ha? Kita man ni Tata Rito. Gimatang iti kalso ti lugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanran nala siguro Ay, basta. Basta agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto iti lugan. Iso nga agparami dak iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayaw na nakaw. Untatang, pina-extensyonan di manugang yaw. Na, adamo nakasurat agarahe dito'y sangwanan. No kasta, garahe yaw dahi tao'y. Dakamo ko ni Inga. Mabagbag titsan. Ha, apay aya. Kasano ngay, Mike? Nagparamid iti garahay. Awang mailogan na. No gumatang tungay. Kanya igatang na ngay. Uray bike la ko mga igarahay. Sana makagatang. Anya? Sa nagpaaramid iti garahe. Amo mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay. Nga uray awang mailogan na. Haw, masurunak. Nakaturog manen ni Pedro. Apaw, nakaada yun iti tagtagainot na. Angam siya, diyak pa'y lang makaturog. Po. Pampanunod ngamin, no anya ti pamayak amaadaan iti lugan. Nabayagan nga rapang apo dayta. Nagpaarami dak pa yun iti garahe. Angam, awan mo't sumangbay alugan. Apay ngay, ni Tata Ritaw. Kalso ti muna nga inala na. Pagamuan ta, adamo lugan nan. Ang siyak ngay nga ta. Anyaki din. Pedro. Agreeing ka man? Pedro! Apay aya? Diyak makaturog ba kayo? Alaunan iti parbangon ngam diyak mo't la makaturogan. Apay nga rotaringin na ngay? Ay ka, agaramid kan tuman, iti kalso ti lugan. Anya? Ay unay kamatay? Ti talakal, kalso ti iririing mo kanya. Wen ko namon sa paum to ti agreeing inton bigat, agaramid ka iti kalso, anya? Wine! Maturog tangarutan. Disturbo kay ti pan naturog Inga. Ala, pagka nakita dito'y asyap, dito'y online. Apaw! Adumot gayam ti second hand alugan dito'y. Wine, adro ti nalalaka dito'y. Ala, ay, apay na italaan nakitak dito'y. Scroll ko man. Tamang kita ak itigatangag. Ay, wen, uray tay nalakalaang. Basta makuna nga dalugan ka. Hello, sir. Hello? Ay, sir, siyak tay buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day dyan, ma'am. Nalaka day dyan. Siyak latikas dyan, ti presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay kung to kitaan man? Kaano, madam? Itan, sir. Wow! Nagpintas gaya ma talaga, San laang nga iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na naimbag day, ha? Oh, itis drive mo,
Ay, kwa. Jak pa'y amo ti agmaneho, sir. Ang agsursuro akto. Ha? Kastaya? Kasano nga raw, damayawid mo nga itilugan, ma'am. Ay, mga yabak to iti driver, asar. Jak pa'y mo't alain ita, awan pa'y mo't tay kwarta. Ay, kunak no alayan nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangilakok. Ang mga numagatang ti sabali. Ay na, isaan, asar? Di mo itid ay ti sa balay. Siyak ti manggatang. Di yung nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo. Ay, sus, sayang. Ay, wan, sir. Di ka madanagan. Tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Hanggang no maunaan kayo, pasensya. Iso, di yung ibaybayag, ha? Tagapuan, Pedro. Napangkuman impastor tayo nuang. Nangipasturam nga ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinuang. Anya amang nga gab asasawam may. Awam mo agtatakaw itinuang dito lugar tayo. No iti sabali ang lugar ka, adaw. Ngam no dito lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga ang mga dumanundan dito lugar tayo. Amom laeng aya. Saan? Danag mo na ya. Sana basta makastrek dagita at tao dito lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo. Tata, paggatgatangan nyo kadag ito'y karne ngay laklako yung. Hadas okay kapag gatgatangak. Balasang ka. Hapay ka, day. Ang mga kaya ti gumatang itinwang. Hay, adu pa iti lakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapolak. Tapasik ti tarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray ilaklakak basay. Nalukmag day jay, tata. Ay, sa dino ti lugar yo aya. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga may ijay lugar mi? Ta mabandog kayo laeng. Syaklat tan ti mangyag ditoy. Angam, napartin nuyag ko ditoy. Malama ka mo ka. Ay, iperkilo tanto nga rodaan. Angam, adam mo yaw nga agparparti ditoy, tata. Ada, di ka anak ak. Pumaparti na jay. Ibagayo man nga ron tatang danak. Ikuyog ko kumanga agaway. Madapay may trabaho na. Malam tao no madismiss iti trabaho na. Ay, urayo ko na, tata. May mayat no rabi ayos laang, uray marabyan kami ngagparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Narigat nga partian no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to, ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti at parte. Tapno makabiyahe tamutla ita. So katam nga rodyak rodyok niya. Ay, na, di ka madanagan. Siyak, ti makaamo, ading ko. Nagagapom ngay. Apay nga itakala sumangpay. Anya nga italaan. Nagidaak di ta salas, tadyak makaturog. Ang mga madisturbo ka. Iso jak nakikaidaken ka. Anya? Sige. Tagdi ko sa kun. Ada pa panak. Ni, aldawan. Ang mga numaladawa. Ay, sus. Imbagtay may kayo adagos, ma'am. Ada mga laala itila ko kalugan. Imbagak, ginatang yon. Aya? Ay na, imbagta di mo intod. Ay, sige. Itid konti bayad ko, sir. Sige, madam. Okay. Iyawid yung tilugan ita. Ay, kauna. Ang urayak pa, itay kasinsin ko amang i-drive. Dinto mo amo nila kay ko tagmaniho. Sige nga rod, ma'am. Uray panawan kayo nga rod na niya. Tani, agbiyahe akpay. Ay, panawam to'y balay mo, sir. Saan ko abalay dito, ma'am? Nagabangakla dito eh. Ay, kasta aya. Sige nga raw. Agtugawak ton di taong nagtikutse. Pangururayak kun ni insan ko. Aday ta. Naiparada ko dito'y garahe may ito'y ginatang ko alugan. Nacho! Anya nga.
Diada mo lang nakaparada lugan dito. Huh. Inga! Ay, Inga bakal! Ha? Papupuka mo tayo, ma? Anya? Ay sus! Nukunak tumot nga minkin ka. Asaan atila pangipaspasturam. Taadun ti agtatakaw ita. O anya ngay? Sigurado tinakaw danday jay. Ay, inak i-report iti barangay. Tagpatulong nga agsamaul. Ay nasaanan? Tano tinakaw daday jay sigurado a pinartidan. Intugot na aya pati jay talina. Adamot ti talina. Kinsa mo anapugsat. Madlaw anay gagara anay kat ti talina. Na. Kaya ta sa wenday ta, tinakaw da. Saan na nakabulos, lakay? Anya? Ay, kasano day tuyang ay? Anya pagarado ko ngay. Hay, pag nakmam day ta, tinaktumot nga mindengdenggen. Ay, ha? Akin lugan ti nakaparada dito. Yak pa'y napansinan. Gapoy ti danag ka. Ay, lugan ta day talakay. Ay. Iso adi ka unay masayangan itinwang. Tauray napukaw ta tinwang, adamot sukat na lugan. Nangalamay dita. Ay, kwan, napangabakak, lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Anya? Wun, iso nga, agsuro kan nga agmaneho, lakay. Tapno mausartan to'y lugan ta. Ay, awan na talaga ba kahit sinurosor mintintiro a barangay. Ngam di mi nakita tayo nuwang ta. Pinarti dalakit binday jay. So abay-bay amon. Umay ka man kit di. Tay andar mo tilugan tane. Jakmut ammo atulbukan. Mayat ka no ngamin no kanayon amay andar tilugan. Nang runa no saan amaus usar. Malala. Alam nga ti susay. Madimag. Di magandar. Oho? Di samot ammo. Imposible Kita ana imbag. Ang mga nubaliktad mo ta sunsen. Saan? Jak amo ti kalikuto dita. Ning kaayaban din sa maw. Tayo sa timang paandar. Mabit laeng nga road. Ipanmi ka no, ijay repair shop tilugan, lakay, kung naninsan ko. Adan sa kano problema. Kuipan nyo Anya mo dahil ta. Hindi pa ilan naus-usar. Ni madapalyanan. Sumurot ka. Sana yung tadapapanak. Inak bumulod itinwang apag-aradaw. Tanay, panagtatalon manay. Ay naku ko. Ay, Jack kumakayatag sa ungam na saysaya at numamuam daytoy. Ha? Anya dahil ta dibina? Ay naku ko. Nakita mi kan nila kay ko tinarami di asawam. Jay ko na mamapukpukawan no ang yaw. Isuda tinang parte. Anya? At dakadwa na lalaki. Ay. Narabyan kami ngamin kanila kay ko ija umamay. Kat nalabasan may day din ang ipasturam itinwang mo. Anya? Ay naaday ebidensya may. Iso ang naturudak nga agsaw ko. In video nila kay ko. Iso na lang ta medyo nasipngot. Nga makita ti rupa da. Ang pangaasim di mo ibagbagakit ni bakit mo asyak tinakaamuam ko. Di awanan ba na babae? Sige. Di ka madanagan, dibina. Tamapat ganti kaya mau. Ha? Ay, isumot yung umawamagain. Hilaw! Koko. Oh my God, dito yung ospital. Nadisgrasya kami. Nawa na ni Preno tilugan ta. Anya? Ay na, naimbag ta sa nagrabay tinapagtang yung agkasinsain. Wana, tasan unay pasalog jay dalan. Kan indong parnada gustilugan iti pader. Ala, agawam tagpaimbag, tadabasol mo kanyag. Basol ko nga. Nangipanam iti karni nuang ta. Anya ka din dahi tangay pagbagam. Di naman pagpungtutan, tagburburak ti darakeng ka, ingka. Asino di kadwam, nagtakaw itinuang. Lalakim ka day, Saan? Wala mong dito. At da video ang mga ipanagna, kada kayo tinangtakaw itinuang ta. Lalakim di kadwam.
Ibagam tagpaisaw, nay. Ay, san ko lalaki day jay? Tinangdanak laang nga nagparte. Kan, di mon sa pulan tinaglakwa kiti day jay. Ta, iso gatang ko itilugan ta. Ay, unay kaningga. Di ka lang pampanunot. Kunam ana pangabakam dayay. Ngam sa magayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik di lugan. Tabulok mo't gayam. Nagadutim, pagada ama repair. Kat nagngina, ti may bayad. Iso nga inyawid milatan. Kat kasjay matan, tinabasamak. Day tati magganap ti kinagraraman mau. Nagbaling ka pa yung ulbudan ka po iti dayta. Ni sorry. Pakawanan na kumalakay. Pagbabawyag tinaramid ko. Hindi na kadigurguraan na. Sorry talaga. Hala, agawam tagpaimbag. Tay sublikan kadananang kintatang mau. Ay, saan kumamot akas ta at ibagbagam, kuko? Ay, pangasim. Kasyan na kuma. Kunak no paypayswan nila kay ko timbagana nga isublina kon kadagiti dadakkel ko ngam saan tanasyan metla ang kanya. Bababay inap gapoy tinaramid ko. Iso ang nagtalina dakiti unag tibalay mi iti sumagmamano a bulan. Kat iti na imbaganak, impakita kiti asawak ti panagbabawik, babaan ti panangasikaso ka na imbag kankwana, kan ti panang tulong ko kankwana iti trabaho. Alakastan, ti pagayam mo, Inga. Please like, share, and subscribe. Thank you.